ang pulong sa Dios importante kini sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios nagtudlo kini kung unsay pamaagi aron ang usa ka magkasasala makasulod sa langit. Ingon si Kristo Jesus sa John chapter 8 verse 47, si Kristo Jesus namulong siya nga iya sa Dios magapaminaw sa mga pulong sa Dios. Nganong kamo dili maminaw kay kamo dili iya sa Dios. Katong hagit sa matagusa nga nagaklim nga nagatuo Dios. Si Ginoong Hesus Kristo mismo namulong. Siya nga iya sa Dios magapaminaw sa mga pulong sa Dios. Nganong kita kinahanglan man nga maminaw sa pulong sa Dios? Kay ang pulong sa Dios nagtudlo kini sa kamatuoran. Ang pulong sa Dios naghisgot kini sa atong kaluwasan kung unsay pamaagi aron sa ang galag sa tao dili malaglag sa impierno. And the Bible says in 1 Timothy chapter 1 verse 15, Christ Jesus came to the world to save sinners. Nasayot ang kadaganan kanato na adunay Kristo Jesus nga miani sa kalibutan 2,000 years ago. Namatay dito sa cross, gilubong ang nabanhaw human sa tulog ka adlaw. Tigala, unsa bay katuyuan nganong si Ginoong Hesus Kristo siya usa ka Dios nga nagpakatawo sa unsa may hinungdan nganong siya mianis kalibutan. Subo lamang pamalandungon adunay uban nga nagtudlo na ang katuyuan nganong si Kristo Jesus mianis sa kalibutan aron magtukob og simbahan. Never nga mabasa sa pulong sa Dios na si Ginoong Hesus Kristo mianis kalibutan aron magtukob og simbahan. Ikalig son, sumala sa pulong sa Dios. And 1 Timothy chapter 1 verse 15, nga ang katuyuan nganong si Ginoong Hesus Kristo mianis sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga magkasasala. Amen. Ikaya hinayon ng tao na ikaw nga naminaw karon. Imong pamalandungan ang mensahe mahitungod sa katuyuan nganong si Ginoong Hesus Kristo mianis sa kalibutan. Kay gusto sa Dios na kitang mga magkasasala makaangkon og kaluwasan. Dili po ang Dios na ikaw nga naminaw karon nga ang imong kalag malaglag sa impierno. Ang inimong isayran na ang lugar ng impierno lugar kini sa kasakit. Ang lugar ng impierno lugar kini nga adunay kalayo nga way pagkapalong. Ug ang lugar ng impierno ang inimong baybayan nga giandam kini sa Dios dili para sa mga tao, giandam kini sa Dios para sa mga yawa ug sa iyang mga anghel. Right. Apan yanong aduna may mga tao nga malaglag sa impierno. Tungod kay sila nagpumili sa dakong kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanatong mga magkasasala. In Hebrews chapter 2 verse number 3, the Bible said, "How shall we escape if we neglect so great salvation?" Unsaon man imong pag-eskapo kung imong isalikoy ang dakong kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Tungod sa atong sala na miligro ang tao nga malaglag sa impierno. The Bible said in Romans chapter 3 verse number 10, "As it is written, there is none righteous, no not one." Ikaw nga naminaw karon, ako nga nagwali niining kaponon, kitang tanan na tumangan sa Dios, mga makasasala, walay matarong, wala bisan usa. Right. Sumala sa pulong sa Dios.